Hi guys, welcome back to my channel. Na ako sa I am in the forest right now. Day after sa Uwan typhoon in the Philippines. Kumusta mo diha? Kumusta mo? Wa ba mo ma damage dyan sa more damage kuan sa Uwan? I hope everybody is okay after the bagyo. I hope you are thriving in spite of all the calamities nga niagi sa atoa sa taga Pilipinas, especially sa mga kabisayaan. So guys, wala man ko mahimo nga rin sa gawas no, pag ampo ra jud ang akong matabang o gamay tabang sa mga nagkinahanglan. I have sent a few, not many, kay di man sad ko dato, di man ko kwarta. Trabahante ra man pug ko. But anyways, I do my share sa akong mahimo unya kanang pagampo, siging pagampo, tumang pagampo ug hugot nga pagampo para sa kaluwasan ug ipalayo sa kadaot ang mga naa sa maagian sa bagyo. So I hope you're all doing well. But anyways guys, na ako ron sa Lasang kay I have a basket with me ug ang akong iro kay nguha mi og pagkaon sa Lasang nga gitawag na og uhong sa Pilipinas. It is abundant here in Sweden, especially in the summer and fall. Yeah, this food is free and not a lot of people enjoy picking it up kay it's in nature, and then you exercise, and then kanang it's like hunting for food. Yeah, it's fun ba ya Jude? It's always fun to be out in nature. But anyways, this time I'm na kay daghan pa man may nakuha sa last year nga pa na nahurot og kaon. So I am picking up this time to send to the Philippines. So if you wanna try some of it, kung daghan kog makuha, just leave a message, comment. Okay, probably I can send to you also. I will send to my family, and then maybe I dry it up and then send a portion to you if you want some. Kaya aron makatilaw sud mo. Nindot siya isagol sa pansit, sa mga kanang by itself. Kung dried na siya, ibutan siya sa tubig. Hi to my one watcher. Kana acknowledge kinsa ka kay aron ma-shout out niya. And then acknowledge kinsa kang my one watcher kay aron ma-shout out tika if you want. Unya kanang this uhong nga akong pang pick up karon is i-dry nako, and then so aron di siya madaot, di siya magka molds, and then I will most probably 90% isend nako sa Pilipinas. So if you want to try it, nindot siya kay dried naman siya kung isend sa Philippines no. If you want some, leave a comment. Nya kanang ikuan siya, kanang ibutan siya sa tubig, mobalik siya bukad. Unya dayon, after that, nika mubukad na siya, pwede na nimo siya sa kanang mantikaan, gisa, nya or di ba ibutang sa omelette, nga na. Nya kuan kay siya, healthy siya, nya dayon lami pa jud siya. Unya imported food from the forest nga no chemicals, is just natural. So come with me guys, pick up taog kuan. This time of the year is fall, autumn. In other words, autumn, it's fall. Kay mag-fall because the leaves are falling. So mag karon nga panahon ang tubo every season is lahi-lahi ang mushrooms nga makaon nga mushrooms diri sa Sweden nga kanang ma-pick up sa summer, lain sad ang mushrooms nga ma-pick up nya din sa fall lain sad ang mushrooms. So now it's fall, so ang mushroom nga ako i-pick upon is called trat cantarell. So brownish ni siya pero lami siya. So if you want some, tell me, kay when I send it to the Philippines I will give you some portions. Hi Maria. Hi. Thank you for watching, girl.
kanang. So where you from, Maria? Indicate where you from kaya ron kuanti ka ma-shout out. So now guys, I'm in this part of the forest because I was thinking most probably na adyo ni dinhi. Pero this place in Sweden, people have access to everybody's property, labi na sa forest. So this forest is our property pero kanang naay sa daghang mga tao nga kanang mga strangers mo ari nga ri basta na lang sila access because it's free access in Sweden. So karon I was not thinking na ako'y makita nga uhong this time because yesterday was Sunday and in the weekend ang mga tao free sa ilang trabaho, so some people from the city comes to the forest and drives in the forest and hunt for kuan kanang mushrooms for food. Basically sa Sweden wa man jud kaayo maglisod ang mga tao no, so di kay sila maghunt sa food for kanang survival, pero ang ila sa hunt for food for fun nya then out in the nature. So wala ko, di ko mag-expect nga naay daghan, but guys, good news na nag-agi ra ko sa usual path na nakoy nakita nga Trat Cantarell nga wala din ma-discover. So I think walay nang ngari mga tao nga outsiders nga nisuroy og na make up og Cantarell uhong hunting. So here, right here guys, I will show you ha. And it's already ripe. Ako sang igaid akong doggy. Fras, are. Oh, say hi. Say hi, Fras. Hi. Hi, this is Fras eh. Say hi, Fras. Fras eh. Ako sa gigaid akong iro niya. I will show you guys nga. It's an indication nga wala day nang hunting diri. Bisag although this is the most kanang accessible part nga anybody can just come in and pick up anybody from outside. Kaya nga rin sa Sweden lagi, as I've said, bisag imuhan ng private property, people have access, public access to everybody's to people's land. Mo na ang law diri sa Sweden. So kung ibutang ang hikot sa kong iro aron di siya mo lakaw. Well, I am going to pick up Trat Cantarell Uhong. So guys, see this? Ayan. Ayan. Ayan, nagtagalog. Guys, sometimes I flip to Tagalog ha, kay kuan man ka na nga rin sa Sweden, gamay raming daghan ming tibuan na, pero kasagaran nay Lunggo, nay Tagalog, unya dayon magsagol na lang among inistoryahan. So magtagalog mi, magilunggo mi, nga na masagol tanan and since Tagalog is national language, most of the time magkatagalog na lang mi muna, pero I try guys. I try to Bisaya ra gyud kay kitang mga Bisaya lisod kay ta patagalugon kanang katawanan kay Tagalog nya gahi pag gyud kayo nya kalisura na lang gyud sa Tagalog. So mo na I try to Bisaya jud, which most of my Tagalog friends always says magtagalog ka naman sama naman ng Tagalog mo. Yan na. Pero try my best na magbisaya ra jud ko nya moingon ako niya na kuan mo understand mo og Bisaya ka mas daghan Bisaya. Nag-live pa ko guys. Nakita pa ko ninyo yung live. Nyara kay ako pa ni sorry guys. Nawa ko kay nagkuan ko sa akong Facebook nga nag-live ko. But anyway, here it is guys. Najud sa daplin sa no. Paglingi nako na pa man jud ay dire oh. Oh, mo ni kinagwapahan guys. For me this is the kinagwapahan. Guapa. Asa pa? Napagwapa. Daghan naman. So I am going to put my camera here. Nga di inta dasmagan ani akong iro nga he's a hunting dog guys. Morning ko ani siya kanang restless ba. Gusto niya kanang sigilag action. So ako ni butang akong camera
sa kahoy. Uy, naman akong dalan. Yagi. Kinsa man na? Uy, asa man ko? Di man ko makita. Dara eh. Hi. Dara eh. Vad gör du här? Jag ska upp och fixa åt dig. Slänga ett mat åt dig. Aha, say hi. Jag kommer från Korea. Vilka är detta? Aha. Ja, men, jo, Live. fina. Say hi. Ja, you saw. Ja. Kolla. Jättefin. Fortfarande kvar så många här Ja. varit och plockat. Ingen som har plockat. Kolla. Nej. Ja, de är jättefina ju. Ja, jättefina. Kom. Perfekt. Ja. Say hi. Hej men, hallå. Vem Nej, är det det då? syns inte. Är det dina Ja. filippiner? Ja. Ja. Hi. Hello. Så jävla lugnt och gott. Ja. Alldeles Ska du ta stilla på. honom? Ja, jag ska rulla upp där uppe. Var? På åtlen och slänga ett mat. Ja, ta honom. Ja. Så ta tillbaka sen. Ja, det gör jag. Ska vi mötas? Hej då. Kom. Ja, magguantes ko guys kay. Ja, may dible svart min nagel. Maito mga kung kuko ka nang mamunit ko sa kuan ba, mamunit ko sa ana. Dili man artino pero bugnaw pud. So this is it guys. Ay, mas maayo man untag dadon ako ang camera no guys ha. So magguantes lang ko. Ay, anyways, ano ra, nalibog ko what I'm gonna do. Ay, matumban ako. Actually, humok kay ni siya guys, pick upon pero nga ri murag lisod-lisod gamay kay moss man siya. Ya gusto na ko siya ibton nga kanang gikan jud sa kinailawman ba, but dili na ko apilo nang iyang gamot kay aron makatubo pa sad ang gamot sa next. So this is it oh. Mo ni siya ang uhong guys nga makaon. So I always have kuan daghan kog mga videos ani. So if you want, comment below. Yeah, be sure nga you're subscribed. Yeah, if you want kay padalaan ta mo I will share to you bisag di lang gud daghan. Magpauga ko ani nya then ako ipada sa package sa Pilipinas. So you want to try, tatagan ta mo kay aron maka-try sad mo. Those of you who wants to try this, lamit ni siya isagol sa omelette or isagol ninyo sa inyong karne, sa inyong menudo, sa inyong mechado, yan na sa pansit, isagol ni siya guys. So na ay taste of imported pa ang inyong luto. If you want to try. So comment below, subscribe to my channel. Charing kaayo. Here guys oh. Guwapa. Guwaps. Ano siya guwapa nga Trat Cantarel. Show my keyboard. Guwapa guys oh. Mga guwapa. Pero darker colors. Oh. Darker colors. As I've said before, kani siyang makaon, kani siyang murag na ay buslot sa tunga. See, na buslot sa tunga. Na parehag naong ani, pero dili siya buslot sa tunga, murag bugdo siya sa tunga. So pasabutan na is makahilo siya. Kato makahilo, pero kani mo'y makaon.
So ako mag-pick up ko og Trat Cantarell unya dayon equality control ni ante. So he knows nga tanan akong gi-pick up is makaon kay he's the kuan man expert. Kay dili gud siya nagtubo. He grows up eating this every summer. So kaybaw siya. So ako ganahan mamunit kay I like to hunt kanang ngani kanang mga mushrooms nya siya akong quality control. So if you want some and then you receive some, you are sure nga dili makahilo ang inyong nadawat. Ay, igo akong mata. So guys, dito guys ko ana siya kanang lake. Lake na dito dapita. So diri na ko dapita, guys. Pero probably musod ko sa Lasang. Kay aray. Tarungon sa nakong style. Probably musod ko Lasang kay nanagay nga ri sa daan pasabot, walay ni kasud ani nga area ha. Walay ni ari ani nga area nga namunit og Trat Cantarell. Nanagay ko sa daplin sa daan. So guys, sometimes it looks like this. I will show you ha. So nag-back to back ni ako ang punitono ni. It's very exciting. It looks like this. So say nasa siya sa mga libon-libon ba. Una dayon paglingi nako. Tadam! Paglingi padung ko sa kuan sapa sa lake na pod. Pero gamay-gamay pa man di siguro ni nako ibton. Na guys oh. So nag-back to back ang mga Trat Cantarell diri. Napa oh. Nadaot na lang siya. Ito pangadto padungad to. Uy, kadaghan. Uy, kadaghan di ay kaayo. Tanaw guys. Uy, napasadaan jud mismo. Nastungasdan. Asa ba ni? Tanaw oh. Nasa bato. Purting daghana. Purting daghana jud. Ito pangadto sunahan. Kaka ni. Exciting. My hunting is exciting. I wish na ingani sa Pilipinas kay Aron mas makatabang sa mga tao nga kuan. Atong maglisod ba taon sa pagkaon. Kay free raman ni guys. Free raman ni. Wadto lang ka sa Lasang. Yung mamunit. Yun saon sa Pilipinas wala na may lasang halos. Siguro na sa Palawan. But most, especially sa Cebu. Like I remember a friend of mine, he told me nga kanang ganahan ako nang mag-fly siya to Manila nya then mobalik siya sa Bohol. Insya kanang lahi ra jud ka ano kaayo ang landscape compared sa Cebu ug moagi sila sa Cebu before mo land sa Bohol ingon siya. Lahi ra jud kay ang landscape and he told me this about 20 years ago or 15 years ago or 20 years ago. So
the deforestation of Cebu is not recent. Sa una pa jud kayo na. Kay he told me this about many years ago, 20 years ago, something like that. Ingon siya nga sa Cebu kuno kumuagi ang eroplano from Manila, he is going back to Bohol. Ang Cebu kuno upaw jud ang kanang kabukiran. As in brown lang imong makita halos as compared to Bohol. Nga green jud kuno kaayo ang Bohol. It's not because he's being biased ha, but it's the truth. And I know it's the truth kay sa lutopan ng daan. Sa lutopan ng daan, dako biya kayong mining sa lutopan, and it's in the center of Cebu almost. Ana biya na. Murag sentro biya ang mining sa Cebu. Yeah, that's really deforestation there. Kay mining good. So I know he's telling the truth and he's just stating the fact. And it's 20 years ago. Imagine that. So the damage we feel the damage now. Pero the damage probably was felt na before, pero not as serious as karon nga damage sa deforestation sa mga kabukiran sa Cebu. Muna guys. As I always try to encourage my family, kung mga pag-umangkon nga magtanom-tanom gyud in town, bahalag kamunggay ra kay anyway magtanom tag kamunggay, makakaon man sad ta hasta atong mga silingan, very good pa sa health, very good sa nature. Kay mo sip bisag kamunggay ra na mo sip man gyapon nag water retention unya, at the same time makakaon ka, good for your health. Hasta mga silingan magka-good for their health sad, di ba? Di ba guys? Napay nitubo sa kahoy mismo. Guys, nitubo sa kahoy. Nagiuli na ang iro. Nagtour ang iro og kadiyot. Balik na. Kom. Ja. Så. Handklaga. Nej, så. Ja. Handklaga på mig. Vi skulle äta sen klockan 6 ikväll. Hemma hos henne. Nej, inte ätit, utan fika. Uy! Nakita pa dyan siya. Ilams kahoy. Yeah. Ja, du ser det så. Yeah. Ja, jag med. Vad har du på sen? There. Det är cool. Korean. Exciting mo dyan ning ka na mamunit og kuan diri guys. Slänger de soppan? Nej. Nej. Vi vet inte. Det är lugnt. Ja. Vi ses. Det gör vi. Är det klockan 6 så ska vi vara hos farmor sen. Fika. Okay. Amen. Hej. Yes, hi. Napa guys, Uy, napa jud napa jud Padung ra ko magkuan sa akong iro, maghikot sa iro, ngari sa kahoy. Ako nung frase, come hit. Ako siyang i-guide, not guide, pero ako lang siyang hang ngari sa kahoy kay Aron. Na siya sort of kuan kanang angkor. Na guys, munit na sad. Sumunit siya. Kay siya puniton guys, kay naraman gud siya sa kuan moss. Galing lang dali maputol. Muna I try to ibot from under jud. Muna dugay kay kumuhuman. Dugay kay ko kaibot. Una pa jud pagidan ako kung una pa jud pa jud guys, gupaha guys. Gapa kayo.
So as I've said, if you want, comment below, subscribe, and then I will send it to the Philippines. Dried na siya. Na akong mga nakuha right now. Napad diri oh. Uy, kadaghan man diri kaayo. Okay, akong ko ano, daghan kayo. So akong sugdan diri dapit dool sa basket. Shh. Ang iro kay reklamador kay ang iyang ganahan magpadayon ra may cooking. Dili niya ni kuan pabor kaning mag-standby ra siya. Si auntie ni katawa kay ngano ko nung mag-gloves ko. Kay murag unnatural man mag-gloves. Pero mong suksok manggod ang itom sa akong kuko. Itom sa yuta. Nya, narbaho biya ta guys. Kinahanglan limpyo tag kuko. Oh, kuon kuning ugat daan kay aron mo to hopefully mutubo pa siya usab diri nya at the same time kuan ka ng limpyo na sa daan kay limpyo hunon maghapon kuon man ang ugat. Ingani guys, mga ingani nangapunggot ang mga deer has been here before and they love eating this also. So naay kompetensya may mga deer. Pero galing lang ang deer, ang kanon, ang kuan ra, ang kanira, ang kalo ra. Dili sila mukaon sa lawas. Kalo ra ilang kanon. So na diri pod. Pulting panubo sa mga uhong karon guys. Karong panahon na kay sigig uwan ya din mo init nga mo uwan na sad. So it's perfect environment jud sa uhong. Dako kayo. Guys, if makadungog mo sa akong ginhawa, lisngag kay kog ilong guys. For your information lang, for reminder sa ninyo nga akong ilong is so lisngag. Mo na nga madungog jud ninyo akong ginhawa. Daghan kay guys, daghan kayo jud. Oh? Oh? Ano pa oh? Ano pa nga to oh? Mupungko lang ko kay. Mupungko ka makita. Makita ang tanan. Daghan kaayo. It's everywhere. So, ano eh? Limpyuhan. Lisod kay magkupot sa camera ang left unya magibot ang right. So pasensya na lang guys ug magkurog-kurog ang
camera. Kay one man show man eh. One man live show. Ang iro nga halaagan. Gusto na magpadayon among lakaw. Napasimong tupad oh. Tabang pa lang kag pangibot. Malipay pa ko. Di ka sige reklamo diha. Ah. Si kag reklamo. Ha? Dapat guys. Lapit sa iro na pa jud. Tagan jud kayo. Tabang pa lang kag ibot fras. Kung kay Bob pa lang kamo tabag ibot fras. Ayun danta. Apa guys? Eh. Nasiyang kuan. Tiilan. Uda pa jud eh. Sagasa ko lingi guys. Daghan kayo. Lingaw, malingaw. Makalingaw. Pa oh. Pa oh. Saba fras. Ito na siya. Gusto na mag lakwat siya. Liwat sa mother. Lakwatsera. Lakwatsero po mo iro. Ganahan ra nagsuroy. So, murag diring dapita. Nagwa pa ko yung nakita. Di isa kumutan og duol nga to kay daghan pa kayo diri dapita to. Sa to, nibiyaan lang nako. Dara. Nagwa pa kay guys. Gwa pa kayo. Light brown, Americana. Kanya giupawan sa mga deer. Uban. So imagine kadaghan diha. Giupawan sa mga deer nga nagdagandagan diri sa wild. Mushrooms, no, it's not poisonous. Extrox adventures. They are not poisonous. Some are poisonous, but you have to know which one are poisonous and which ones are edible. So these ones are edible. It's called trattkantarell in Swedish. I'll try to find out what's it's called in English. No, I'm in Sweden, so there's no typhoon here. Very rarely we have typhoons here. Usually typhoons come from Norway and then passes here in Sweden. But very rarely we have typhoons here in Sweden. So as you can see, these are eaten by the wild deer, the deers here in the forest. That's why they eat only the
cups. Ay, balik ko man din eh. So these ones, ikaon sa mga wild deer. Mga deer. Rudolph and everybody. Rudolph and his cousins. There's no typhoon over here, as I've said. Ay. So thank you, Xtrox Adventures, for watching and commenting. So I will show you the poisonous ones. The poisonous ones grow together with them like this. Oh, so and the red cap, kanang guwapa kaayo nga mushrooms with the red hat and kanang dotted siya, white dotted. That's poisonous. This one is not. Nga ta salin sa deer. Kay daghan kaayong nasalin sa deer. Tining kan kwaon. Ayun na, ginuton tama na nga. Napamay daghan. Kung ano. Body. Badi. Kaulion na ka badi. Kalaagon pa ka badi. So lakaw-lakaw sa tagamay diri sa Lasang. And we'll try to find out if there's more. Probably there's more. Dako kayong Lasang, so sure daghan tag makita. Stay there, Fras. Kay Mother Deer is getting the mushrooms sa kung napa ba'y makita diri. Pero gula naman ko nakita diri dapita. Thank you guys for watching. Nagkuyugan ko ninyo ng kong mushrooms. So dapat guys, magdaan-daan naman ignaw. Dapat diri. So mo ni siya mga poisonous guys. One of the poisonous. Poisonous or di makaon. Not necessarily poisonous pero not edible anyway. Wala naman. Ede. Dapat guys. Dagko kayo. Dagkugu. Here, see. Dagkugulo. Ni here. Sa ilong. Sa kahoy. Sig. Reklamo ang iro. Napa ba? Uy, napa dyan eh.
Kung napa ba? Napa jud eh. Nasa ilaw mare. Uy, murag daan manignaw. Yung secret sa daan niya guys. Kung asa na iusa, most probably makakita kag uban pa sa around it. Para niyo. Ay, pizza man lang nako sa basket. Nga ni guys. Kinahanglan nig duha ka kamot niya. Kupot mas kamera ang usa ka kamot so lisod-lisod jud gamay. Nya nasa siya mo tubo nga magbaliko para ani. Baliko. Napa jud ko nakita guys. Kita mo? Oh, guapa. Napa jud diri. So once makakitag usa guys, na siya mga kasilingan nana pod. Nara abtik lang sa mata kay nara na surroundings ra niya. Kung nay usa, na jud na mga kasilinganan. Para ano yun. Ano siya? Sakto na sa tubo. Dapa nagtago sa sagbot. Sa moss. Sa tanaw guys. So ibto na ko sa ilaw mangyang ugat kay makaon man ni siya ang ugat ready. Nya limpyuhan sad siya kay usahay na may mga ani na mga debris sa kahoy. Kuon na siya. Kaya di mo na makaon. No? Kuon na siya. Pero nya na ting limpyo. My aim right now is pamunitra. Nada pong kita guys. Tarang iro. Sige reklamo. Tapa ko nga rin. Napa ba? The Lasang has so much to give. Food. So muna akong na-realize guys no mo day sa una po ang mga tao healthy sila kay magsige man sila walking pangita og food ang mga laki maghunt yung mga women if they have time mo na manglaba magkuan household niya dayon mungho sa dingani kay harmless man hindi man kinahanglan kusog kinahanglan lang abtik sa mata unya ma-survive jud sila even in the winter time diri sa mabugnaw nga mga dapit kay ila ra man pud ning ikuan i-dry so ma-preserve siya ma-dry siya na pwedeng gamiton sa panahon nga wala na siya mutubo walay tubuan ang panahon na kay tugnaw na pero nagihapon sila makaon nga mushrooms kay nga pagkaon kay kuan man na-dried naman nila naka-dry man sila og mga mushrooms during the season. So, muna. Mangita patag koan guys. Say hello sa reklamador. Hi! Hi, Prese. So, manuroy patag ring dapita guys. Usually, mutubo ni sila sa mga naingani gani nga mga kahoy nga nagkuan nga lata ay. So kani siya guys, this one is looks like kantarel man pero I'm not sure like magcolor. I'm not sure so I'm not gonna take it. It's not worth taking the risk. Kay nakoy amiga nga na hospital jud kay di pa ka siya kay baw Pilipina di pa ka siya kay baw mo pili og
mushrooms ba niya ng hospital jud siya may gani wala siya matay kay naman jud poisonous nga makamatay. Um, na may poisonous nga mushrooms nga nakamatay gid kay if nakabantay mo na katong news sa Australia, there was a woman nga nag-divorce siya sa iyang husband, iyang gi-invite iyang mother-in-law, iyang ex-husband niya, iyang gilutuan og beef Wellington ba to? Or something like that with the sauce nga mushroom iyang gigamit. Pero mga poisonous mushrooms di ay. So na hospital sila diretso iyang katong iyang gipakaon. Hospital sila diretso niya nangamatay. But it was discovered by the doctors nga mushroom poisoning di ay kani di ni makaon. This is poisonous. So mushroom poisoning di ito siya giserban sila ex-wife. Ex-wives can be evil like ex-husbands. Depende, but anyway, let's not get into that. But moto namatay yahang in-laws kay iyang gipakaon og mushrooms nga kanang poisonous iyang gisagol sa sauce sa beef Wellington man siguro to ilang giluto basta something like that. Yeah, sa Australia, true story. 2 years ago, a year ago, last year, basta mga ingana. Unya, na-discover sa mga doctors nga in just a few hours namatay sila dito guys. Kaya nagkakaon sila tong mushrooms nga poisonous. Nakita ko diri dapita guys. So kung sa naman to kung iro may tagwa tong lakaw. So moto na kuan siya na nasakpan na preso life sentence dayon kay mangkag gipatay niyang mga tao gipakaon ra iyang gisagulan rag mushrooms. So naidaghan diri dapita guys. So nagsagol see guys, I show you ang poisonous ug ang makaon nagtupad ra. So we have to be very careful. Kana siyang naimurag kalo-kalo mo na siya poisonous. Mo na siya di makaon. Nya nagtupad ra sad siya sa makaon. Aray. See. So akong uy, kadaghan. Di ay kaayo diri guys. Tara oh. Kan kayo. Kulang sa ipabarog akong andiri camera. Here. Nakalimot ko magdaman ta day ko kutsilyo nga para pang limpyo. Naman sad ni mga kutsilyo sad nagamit. Aray, gamiton dadon sad guys kay para gamiton para pag pick up kay aron ditso naglimpyo ba. Dili kamot ra mo ay gamiton sa paglimpyo. Diretso na sa pag pick up limpyo ditso. Ay, nagput.
Nasa ilawom sa kahoy eh. Nasa ilawom kaayo sa kahoy ang mushrooms guys. Ayun sa bani. May pilit man din sa kahoy. Are you pelletizing to the kahoy? So, saba. Saba. Ay, lambot. Oh guys, gipang kaon ang mga ulo sa deer. Ah, ako na lang idton ang kuan. Ang mga lawas kay may na lang kanon ra pud sa tao. Di mausik. Asa naman ako ulo. Napa baka to, baka to nakabuhi. So, nana ko sa babaw guys. Nana ko sa edge. Sa babaw sa dan. Wala na ko nakita diri dapita. Ang iro na pa baka dito. Tanan sa nako. Wala naman nagtingog. Asa naman to? Hala, nawa ato ra de. Tingkog nawa ang iro. So, mara pa ko diring dapita guys. Layo-layo na ko kay ito arang iro. Lonely table just for one. Sud-sud na ko diri sa Lasang. Gwapa kay guys Pero I don't know. Murag di ni siya makaon pod. Gwapa kay mushrooms. So daghan kaayo ang mushrooms klase diri sa Sweden. Daghan kaayong klase. Daghan kaayong dili makaon. So few lang ang makaon. Ang akong nailhan murag around 5. Yeah, sa summer na ay upat ka klase nga kusog siya motubo under sa summer. Yeah, karon fall usa na lang
Ako nahibaw-an nga makaon. Sumo na siya kung kuan karon, gipunit karon. Wala naman siguro dire. So guys, naing aning murag dalan-dalan. Kita mo, I'll teach you something sad sa ako nabaw-an. Dalan-dalan pasabutan na. Muna siya agianan sa mga wild animals. Kanang pwede bag deer, kanang baboy ihas, or moose. Mag-agi diha. Ako'y nakita ang direng kantarel. Uy, namo lagi na basta makakita kag usa, makakita na kag daghan. Magtapok. So nanasad kita na sa daghang. Usa pa ako nakita niya dayon. Nikatay na pagtan-aw nako na day daghan. Diri dapita. Lagom sad ni sila diri dapita da. Lagom-lagom po nilang kantarel diri dapita. Napaglayso. Kita ko usara jud ako nakita niya din paglingi na nako. Basta mao na ang secret. Kita kag usa pasabot ana nanay daghan. Datapok ka, dapita. Kani siya gikaon siya sa snails. Kay tanaw guys, galaway-laway. Di ko na kuha kauntag salin sa nails, salon sa snail. So da guys, day daghan. Uy, kadaghan man day diri. Uy, nagalibot man di ay. Apa jud diri oh. Sorry guys nga, malipong mo ha kay akong tiktuyok ang kamera. Uy, napay daghan. Padung ubos. Nira ko matos ubos kay napay daghan diri sa babaw. Apa jud sa akong kilid. Napasatubangan. Sa kilid. Nara ko sa usa ka lugar guys, so pa ko moadto sa
laing lugar. Daghan pa kayo ni sa laing lugar. Oh, I mean, kaningan ngadto sa pikas. Pila ra ka lakangon. Napadyo diri. Napadyo. Ay, di ko lata. Asa naman to? O, dadaday. Asa naman to kung iro? Pero gahigda. Low town. Ito nga rin sa ubos. Agianan. Ay daghan to. Kung nakitaan dara. Dara guys, daghan. Sa agianan. Kanilang limpyo akong kwaon kay murag blackish maning uban. Tara day. Vida pa day. So, napadyo. Murag di po man. Nagkatay-katay yun eh. Nasa diri dapita guys. Prase. Ada pa guys. Okay. Ada pa. Uy, napunggot. Naidaghan diri dapita guys. Kaya na ko nakita pa oh. Padayon. Oh guys, daghan ako nakuha. Mga 1/4 na sa basket.
Uy, napay daghan diri oh. Yari lasat tang dapita. Lasat ta mo palayog taman kay natay gibantay ang iro. Kaya among iro sa una guys, nakabuhi na. Kaya akong gida, yun akong na siya hikot sa liog kanang muhugot lang galingon ba ang hikot sa iyang liog. Kung gunitan nako ang tumoy sa hikot, nya din mo palayo ang iro. Muhugot siya sa iyang liog kung layo ra kay siya. So mo kuan siya mo adjust ra ang hikot. So mo na kang hikuta ang iro mo na siya sa always on the safe distance sa nagkupot. Di gyud siya magpalayo kay otherwise matuok siya. Unya one day a year and a half ago nag-walking ko sa iro. Nya ako siyang gibuhi. Wala na ko siya buhi isa hikot pero akong gibuhian ang iyang mismo akong part of the hikot. Ako siyang let go ba pero ang mismo hikot sa iyang liog na apa na ako siyang gipapalakaw by himself with the hikot in his liog. In English with the kuan ha Bisaya. Unya sus kay nakakita man nagdeer niya. Antindog lagi gigukod man na niya ang deer with the leash on his liog. Nga kung musangit og kahoy, matuok jud ang iro. As in patay gid ba? Tulo upat ka adlaw ming pinangitaay sa iro kay nawa man jud siya. Gahilak na ang papa, ang tag-iya jud. Gahilak kay asa nang iro. So ang whole family, ang tanan niyang mga anak, hasta ang iyang daughter-in-law nga dako kay tiyan na kay buntis, nisuot jud sa dili ani nga lasang as in very thick jud nga ang kanang ang kahoy ba kanang mutusok na sa imong naong tungod sa thick sa sa lasang gisuok jud in taon ni pati ang buntis kay nangita sa iro kay nawa lagi ang iro kay ako man nabuhi ako man gibuhian. Sus may gay ang iro kay after 4 days ba to 3 days 4 days ni uli bitaw na basta nihilak na pud sa kalipay si ante ang daddy kay uy nakita ni uli ang iro pero nawa ang hiyang hikot. I don't know how he did it pero nakabuhi siya sa iyang hikot sa iyang liog katong hikot nga mo tuok niya if masangit somewhere. So luckily nakabuhi siya sa nakabuhi siya atong hikot na uli siya daot kay ang iro ning daot jud siya taman may daghan kay so by the way kita ko ning daot jud siya taman so mo siguro tong nakabuhi siya kay ni daot man siya wa gud kasi siya kaon 4-5 days man siguro to 3-4 days basta nga nauli taon siya basta lipay kay mimo to kadato di na gyud ako buhian ang iro. Pero gawas karon wa na ko siya buhi ako siyang akong hang sa sa sanga sa kahoy ang ihang kuptanan silbing ako silbi intang magkupot nga dayon na sa iyang liog same gihapon ang iyang leash kanang muhugot sa iyang liog kung mopalayo siya pero akong connect siya sa kahoy dito sa sanga kay aron maka-feel siya gihapon nga kanang muhugot ang ihang sa iyang liog ba ang hikot kay gikuan man ha guys kita mo nasa ilaw nasa langob
So maka-feel gapon siya sa hikot nga mo hugot sa iyang liog kay kuan man. Naong gisilaw mo. Kay inigdagan niya or magpalayo siya ang silbing ako nagkupot, ako man gihang sa kuan, gihang sa sanga. Nilaig naong like color guys oh. Mestiza nga mushroom. Dahil siya color da. Palahi sa na siya color. Uy, naidaghan diri oh. Uy, naidaghan na dito oh. Ano pa diri guys? Naidaghan diri guys. Uy, daghan na dito oh. Guys oh. Ching, ching, ching. Ching, daghan na. Ching. Daghan na. Ako ipatindog ang kuan ha. Camera. While magkuan ko magibot. While magibot ka guys. Anak sa ka guys ha. Muha sa ko diring dapita.
Guys, daghan oh. Ay, asam na. Oh, dapaw. Daghan. As in. Ano pa day, guys. Sa ko dire dapita ha. Uy, napay ka da, daghan na. Oh, guys. Saka pungpung. Kung gipang ko ano mga gamot. Isa lang sa kong basket. Kay sa kapungpong. Ay. Oh, guys, ang akong na kuha na. Nakuha. Almost half a basket na. Almost lang ha. Dili pa half a basket. So, almost.
bugat ng basket guys. Unya, ilibot mo og gamay ha. Libot mo gamay. Just under this tanawa guys. Ilawom lang aning kahuya guys. Ilawom ani. Ani niya. Ay, natumba pa. I'll show you guys. Tanaw. Ilawom. Nara sa ilawom aning kahuya nga naputol. Super kadaghan. Super kadaghan. Yeah. Michael Flesas. Yes. When eaten with good steak, it will be good sauce. Mushroom sauce. Here in Sweden, I am in Sweden and it's fall right now and it's the perfect time for the mushrooms to bloom so much. I in my years of picking up mushrooms, which is not many years, maybe 3-4 years, I've never seen this much mushrooms here. Michael Flesas, because the weather was perfect. It rains and then it's sunny and then it rains again and then it's sunny again, and now it's autumn, it's fall. And but though it's autumn, the leaves are falling, but the weather is not very cold right now. It's 9 degrees. Yesterday was 7 degrees. So the weather is from 7 degrees to 11-12 degrees. So it's just perfect. So right now we have so much mushrooms. So just under this tree, see if you can see. Under this tree is so much mushrooms. So much. They're good for omelettes too, you know. Ay. Ay.
Ay. So, naupaw jud. Ay. Sakit hawak. It's a good thing, guys. I do the Asian plank. So that doesn't hurt so much. Guys, I tell you, you should do the Asian plank even 2-3 times a week. You know, okay, it's good for your health. It's good for your, how you say it, hip flexors. Hawak ba sa hawak. Kanang position ba, guys, nga kanang natural nga position nga malibang ba. Ka magpungko nga way bangkito. You should do that more often. Labi na og kanang edad-idaran na ta. I have learned so much. I've dili extensively, pero I watch so much YouTube, kanang mga tutorials YouTube nga mga experts ba sa exercise, kanang posisyon nga magtungko, kanang murag na libang, kanang tungko gud sa makita na tong mga karaang tao nga sa una magistorya sila nya magtungko ra, kanang posisyon nga natural kaayo nga murag malibang pero dili walay bangkito. We should do that more often. Kung suway karon ikaw nga wala maghimo ana kanang magtungko nga ngana ba unsa man ako pagkuan, kana ba murag malibang pero walay bangkito, imo nang ato nang buhaton, guys, more often. Kay ngano, try it yourself right now if you can do it for a few minutes. Dili jud on that niya kung magkaidaranta diha man ma-weak ang atong mga batang, mga dali ta diha ma-fractured
Kay dili strong ato ang mga batang, mga hawak. So, best exercise for that. One of the best, is not the best, but one of the best exercise for that is sitting sa kanang Asian plank tawag. Uy, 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 uy. Sa agla ko dire oh. Pero I still find some. Asa na to akong iro? Buhi, baka to. Guys, oh. Kita na po kong daghan. Uy, daghan na. Wow. Kabiha, daghan na guys. See? Is so many. Mene. So, this time, it's bigger ones. Big ones na diri guys, oh. Ayan, kita ba? Dagko na. Fras. Benta, Fras. They're so beautiful, guys, oh. You see? They're so beautiful. So, mga bukog daghan, guys, ha. Kanay daghan, guys. Napay mushrooms dili, guys, oh. Pero dili ni siya makaon. Not eatable. But these ones here are the eatable ones. See? So, there's a lot here.
So guys, look at this. Now I can say I'm half of the basket na. Half basket of full of mushrooms. Where's my dog? Oy, oy. So guys, thank you for watching. Thank you for going this far watching my live. I hope you subscribe to my channel, guys. My channel has different contents, guys. It's more of what kanang mga Bisaya. I have kuan Swedish nga channel, Swedish speaking channel, but English also. Speak English and Swedish at the same time. Kanang about sa mga machines, mga big machines nga gamiton sa Sweden. And this channel is more on Bisaya, my native language. And this channel more I show what I do here in Sweden and my life here in Sweden. Ano ba? So this channel is more of ano, but in my language. Kuan man maglingo-lingo man ni akong kamera si kog ibot diri guys kay daghan pa kog nakitaan sa kung giagian ba. Asa naman to kong iro? Hinta na pa to kong iro. Tunig kagyo. Daghan na pa diri oy pero kanang gagmay pa. Uy, nay daghan na sad. Ano sad guys? Daghan tayo. Nasa daghan diri. Asa nito kong iro? Fras! Edo there, Fras! Napabaka to kong iro. Sus Ginoo. Pamang ko'y daghang nakitaan mushrooms din he. Guys. Uy, naidagko kayo. Mushroom picking, guys. Napidagko diri oh. Prase. Commerce snart.
Dapat diri oh. Daghan man aning lugar oy. Uy, here also. Nga pa nga rin guys oh. Dako kayo. Bawa guys. Sus kadaghan na ni. Ipangpunggutan man ni sa mga deer. Mga my deer. Frase. Taon sa kong iro. Naiuban guys. Ay, nung sa naman nag-appeal naman ng mga sagbot. 100 man gud ni. Kani siya guys, na kuan ni siya na lubong ba. So kauton ako ang gamot ani niya kauton. So ra. Ni kuan ni siya ni kulikot lang siya sa ilawom ba. Murag kung buhok pa kanang nisod sa cuticle ni tubo sa ilawom. Hindi pa diri mo. Daghan kay diri dapitang mushrooms guys. I never thought nga daghan day kaayog mushrooms diri dapita. Commerce not for us.
Wa siya magtapok diri na murag nagbinagsa ra siya pero dagko. Uy, dako man tong langgam. Padiri guys, oh. Sakit man itong hawak ug pinunit ani. Hey, you come. Snart. So guys, mo na to siya. Mo na to siya unsa kong istorya. Wala ba ya? Ano mo ko dagang mga istorya pero maybe one day guys mag-live ko, mag-istorya ko mga happenings na true to life story. True to life story. So at the same time dili kay boring no? Nga magtan-aw sa video live niya walay gistorya. Sige rag tutok. So mangita niya kog story nga true to life story or mga muni-muni ba story like I said before nga magkaedad ta kinahanglan na ta mag-exercise sa una mag-yoga ko nya karon akong gihimo is mga tai chi exercise na sad kay mga sayon-sayon ra man ang mga tai chi exercise. Unsa man lahi man ni siya gnaong ning kuana mushroom oh. I don't understand this white siya. So I don't know murag gikaon pud siya. So I have to know what kind of mushroom this is. Frase. Kung lablab daw no. Tanaw. Kauli o nagka-fras. Ha? Kauli o nagka. Butan taw ning iro Dingoy-dingoy lang nignaw. Pero butan eh. No. Padingoy-dingoy lang kag naong no. Pero butan ka no. No. Say hi. Say hi. Mushroom diri pero di na siya makaon guys. Tanawa akong pick up for today. It's half a basket. Bugat na kaayo. Kauli na ka. Muli na ta. Ha? Kuno Muli na ta. Alright. Muli na ta. So guys, before mi manguli, dadun ta mo sa pakiton ta mo. Come here. Pakiton ta mo sa kanang. Uy.
Sa man gi lambod man imo. Gilambod man imo imong kagalingon sa ikot. Ay sa sabi. Ay sa guys. Una, gilambod. Very good. So, huwat. Guna. Aray. Pikiton ta mo sa aray. Aray dapit ba? Sa di man ni sapa sa lake. Dire sa atbang. Impas jud ni Ron Fras kung makakita kog mushrooms na sad sa pika side. Come here. Ratagi. Ato ta sa lake. I'll show you the lake, guys. Nakita ra ba kog mushrooms dire na impas jud. Impatso. O nalagi gyud. Ngari. Ngarisa. Kay murag na daghan dire. Oy. So, sige. Dira, kom. Ato. Ngadto. Kiyari ra ko dire. Oy, maka ari ra ka. Come hit. Na. Kabuhi na ko. Ay lagi gay gulo maning iro oy liwat manin ako. So gahilak maning kahuya naman ni luha. Sus napa may daghang mushrooms dire guys. Isa ko ni pasayloon kay mga gwapa kaayo ay. Sa man ni. Oh, gwapa kaayo. Mga gwapings. Ay ara fras kay munit patag mushroom fras. Ay. Imo nang gipang tumban akong mga kapunon.
So, si pamunit. Ano guys? I'll show you the lake. Come. Ay, come here. Uy, napajuday nabilin fras. Sorry fras, tempa. Napay nabilin diri. Napaday guwapa diri nabilin tempa. Ari na. Come here. Come here. Come here. Ito mi sa lake guys. Di na jud ko kapunitan ni kagibili na ko akong basket sa daan. So we're going to the lake. Morning lake diri guys. It's very calm. It's a calm day. Ay. So nga rin sa summer, dagang manubo nga mga blueberries o mga other berries. O kay baw. Sa itong nga na to eh. I don't know exactly what's the name of the berries. Ay. Na-slide na pug ko. Kadangog, animal. Higda sa ko. Kaya na-slide na pug ko. Ay. Saan na ko pagbangon ani fras? Ay. Sus na batura bagyo di ay ni akong nadakdakan. May gani wa maigo akong ulo. Hi guys. Buhi pa. Sus nadakdak jud ko. Agay. Ay na-slide jud ko as in. Di na ta mamalik diri fras. Sakita sa kong kibot. Na-slide jud ko. Gabaan ko sa iro da. Malik ta, di ta mga tos lake. Magani, wala maigo akong ulo. Sus, ang akong ulo na jud sa bato. Ngani ra ba jud ang bato guys? Ngani. May gay, wa mo pa kong akong ulo. Pero dito jud na kuan na higda akong ulo. Very dangerous. Life is dangerous. Bago lang ko na slide guys. Nadakdak ko sa kuan sa pantalan sa lake. Nawa kog kalit kay nadakdak ko. Sakit akong lubot. Uy hala kadaghang kantarel diri hala. Kadaghan. Nyara guys. Nyara fras ako sa ning ibton fras. Naginot pa jud. Hala nadakdak jud ko. Bugnaw na kay kong lubot kay nadakdak nabasa sa kuan sa yuta.
So muli kami kay it's enough. Guys, ang akong kuha. Are, pras. Usa ka half a basket of cantarell. So guys, muna siya. Anyways, I hope nga katong intawon nga mga nawadag mga balay sa Pilipinas makabangon intawon labi na tong mga nasa Cebu luoy jud kayo as in I'm praying for you guys katong intawon na aptuhan. Anyways, sa pa man akong itabi ha. Tabi sa. Ay, naday ko'y na kuan guys. Naday ko'y na discover karon sa kuan. Sa YouTube. About savings. Ay, unya na lang kay. Umangkay ko kasabot ato. Kaya umangkay ko naminaw. But anyways, thank you guys for watching my live. I truly appreciate you watching my live broadcast. So I hope you watch my other videos. Kalidades na akong videos guys kay kuan man kana akong videos is about stuff that I go and I do in Sweden. Okay, it's kind of boring ba ya? Boring kay nga country compared sa where I grew up compared sa Cebu. Boring ya labi na ako na. Before I used to live sa city, Rapo City po siya. Pero alas 6 sa gabi manira na ang mga tindahan. Sumura na siya city niya. Mingaw gihapon siya guys. Dili lang ko manglibak. Manglibak lang ni. Pero at the same time, I really appreciate it. Nindot man sad kayo ang benefits dili guys. Kanang free ang hospitalization, free ang kanang mo na kay mga bata no. Ngari sa Sweden, na kay mga anak kanang up to 18 years old man siguro na sila. Hatagan kag kwarta sa government mga 10,000 pesos siguro each child or mga 10,000, 12,000 pesos each child every month hangtod mag 18 sila. Nya, dayon ikaw as a parent inig panganak nimo sa bata kanang naka automatic na kay 1 month dili ko sure ha pero kuan ni tagna nga it's true, it's a fact pero dili exact ang akong masulti nga pila ka days but as a mom igmabdus ka na kay with pay nga maternity leave mga 2 months before or 1 month before ka mga pwede na ka mo leave although di ka mo trabaho pero naka full sweldo. After that, naka 1 year and a half, I think. Mga 1 year or 1 year and a half nga kanang leave with pay. So, ang purpose ana is you take care of the kid. You and the kid will bond for 1 year and a half gikan sa imong panganak. So, nakaana like mura kang nagbakasyon pero nagbantay ka sa imong anak. So, muna sa Sweden diri mo na ang benefit. Imagine 1 year and a half sa Pilipinas, 2 months naman siguro maternity leave, no? So, mo na diri niya. Dayon, ang papa pod, nasa forced jud sa papa, dili pwede nga kwaon sa mama, kana. Forced sa papa nga, na siya, I think,
Around ha, rough estimate lang ako kayo. Wala mo ko ka suway guys. Ug nanganak. So ako kay ba exactly. Pero kay ba ko nga ang papa pod na mga 6 months pod siya nga more forced leave. Jud mo leave jud siya to bond with the newborn kid. Unya dayon paid pod siya. Paid uh, di sad siya matawag og paternity leave na 6 months paternity leave. Unya, with pay po siya sa government. Nindot kayo ang mga benefits. Puyo diri sa Sweden. Unya, napay times nga kung sakit ang mga bata, ang parents, makakuha sa ilang 80% silang sweldo. Nya, mo stay at home, kaya nasakit ang bata. Pero 80% sa ilang sweldo, ma-receive gihapon nila. So, bisag mo absent sila sa work, maka-receive gihapon sila 80% sa ilang sweldo because nagbantay sila sa bata. So, muna siya one of the benefits. Unya sa hospitalization sad, free tanan. Kanang bisag cancer pa ka, bisag unsa nga sakit nga diabetic ka, free ang imong free check-up, unya din free follow-up. So always, i-follow up ka, i-monitor ka sa health responsible. I-monitor ka, free katambal, up to up to na siya border. Ano siya tawag? Na siya limit, kintahay, mga 10,000. Di ko exactly kay bawo kung pila. Pero mga, let's say lang mga 10,000. Nakapalit na kagtambal mga 10,000. Free na after sa 10,000. Yeah. Check up sad. Free sad. So, susad na sa mga benefits sa Sweden. Ganun na benefits sa Sweden. Galing lang. Tungod kay tugnaw. So, boring sad. Di para sa Cebu. Pero di man dyan na ito makumparar. Kaya naman dyan pros and cons sa mga countries. So, the best way to do is adapt to where you are. Ano dyan na the best thing to do. Come here. So, muna to guys. Mula na akong tips for the day. Yeah. Thank you for watching kay gakurug-kurug. Kurug-kurug niya akong video. Thank you for watching guys. I hope you watch my other videos. Alright. Gawas lang sa akong live. Thank you for watching and see you in my next live. Bye. Love you. Ay, nasa man eh. Uy.